Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Mr. and Mrs. Roberto Barquez, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Josine Marso, Bud's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors of this Holy Mass. Healing, Nathan Tamas Hu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Eduardo Aya, Joseph Lim, Oligario Gabucan Sr. ug Susana Gabucan, Susi Padrigon, Miss Ramasasa, George Utadoy. Pasalamat, Beth Erasga and Children. Good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam. Special intentions, George, Josephine, and Joseph Royce Utadoy. Savika Choir members, San Vicente Parish, Pilgrims, Upper Kawayan, Orhelio, members sa Confraternity of the Lady of All Nations. Pahuling dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Go Macias, ang mga kalag sa Purgatorio, ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, ug ang kalag ni Aquilino Erasga. Sa ngalan sa Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, aniya kita nagkatapok kay atong gihatagag pagtagad ang misteryo sa pagkatao sa Anak sa Dios dinhi sa kalibutan. Yan siya aron mahimong kahayag nato paingon ngadto sa atong tinuod nga puloy-anan. Sa ingon niini kita usab angay
mahimong mga kahayag sa ato mga kaigsuonan. Busa ato karong hinumduman nga ang Ginoo may dakong pagsalig ka nato. Utungod sa iyang dakong gugma ug kaluoy, kita usab magkugi sa pagsunod sa iyang mga pagbuot. Gloria in excelsis Deo. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, bugtong anak, sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, kanagawaktan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon, sa Amahan, dawata ang among mga Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. O Diyos, karong adlawa, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasud-ong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, og sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, og ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan, ang Ginoo mosidlak kanimo, og makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, o ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila og moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak babae. Malipay kagayod, inikakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kayang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo, sa media og sa epa. Magdalag bulawan og insenso, o mag-awit silang mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimpa kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimpa kanimo. O Diyos, tugahiyang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimpa kanimo. Ang katarong mulampo sa iyang mga adlaw, ug ang halom nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y puwan. Magmandun ta siya gikan sa kadagatan, ngadto sa dagat, o gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo, magdala og mga kasa, ang mga hari sa Arabia, ug siba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimpa kaniya. Ang tanang mga nasud magalagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimpa kanimo. Kay magluwas siya sa kapos, kung magsangpit siya, ug sa nag-antos diha, nga walay mutapang kaniya. Maluoy siya sa ubos, ug sa kapos, luwason niya makinabuhi sa kapos.
Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako nining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kiniibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles og mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo sama sa Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus na tao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Hudiya, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang ni ini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes ni ini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutanan niya sila asa man mataw ang Mesiyas. Mitubag sila sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay maggikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo, og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako, aron mo adto ako, ug mosimba usab kaniya. Unya, nang lakaw sila. Samtang nagpanaw sila,
nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya, unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa namalik sila agi sa laing dalan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Salamat kayo, Father Dong Malasarte, no? Si Father Dong, SBD, pari ni siya. Unya, nalipag ay ko, nga iyang uban ka nato siya nagsaulog na Santos nga misa. Ito kay karong adlaw agad, mamarong ang pagpadayag sa Ginoo nga tos kalibutan, pinagi sa bituon, no? Og I should have asked him nga siya sige mo wali tagyod, pero too much na kay ako ba nga siya ikay misa, Father, di ta siya pero ni misa na yung taon niya ako pag-ignon ikay wali, Father, murag sobra na, murag abusa na nako tingali, no? Kay karon may nagkita din ni Pagsugo Santos nga misa, pero doon ituyog yun ang Ginoo. Kitagaan ta niya buhing sample ba nga sa pagpadayag yun, no? Pagpadayag bitaw sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Kung karong panahon atong panahon bituon ang gamit sa Ginoo, ayang gimiton to karon kitang mga tao. Nya salamat na kay wa gyud hitabo ng kalibutan na gitawag nato nga way pagbuot sa Ginoo. Kaniya sa uban kanato, no? Karon surprisingly nya kung nakailalan ta niya siya di man pare nga pinaagi niya gipadayag sa ang kahayag sa Ginoo lay pangadto sa mga dump site dwellers sa Mandawi. Nag-alagad siya sa makabus. So, why makalupig nga wali ni ana sa kinabuhi sa pare ni Father Dong, no? Ang ibang ang hagi sa Ebanghelyo karon natubag na. And I'm happy for that. Lipay mo, yes or no? Yes. Also, malipay kita, sige. Daghan tag kalipay, no? No? Karon mga adlaw, Happy New Year, di ba? Happy New Year, no? Yeah, mag-ampo ta nga ta atong year karon. Sumalabas na Papa will be full of mercy. O kita mo maluyon ta. O na itong pag-ampo pangandoy. Unya kung man sa Happy New Year, ang sapat ang usa? Happy Three Kings. Karon, Happy Three Kings, no? O walain na itong pag-ampo ta nga sa masulog kahari ba? Kita makatagbo sa Ginoo, unya paambis sa Ginoo sa itong isig katao. Unya, few days from now, lain na sang happy fiesta sa ninyo. Happy lang yung padaghang ito happy-happy ro, no? Tulo na ka-happy-happy. No? Pero di pa gyud, no? Doon na pag laing happy na kinam-hinam na ta, no? Ang pagsaulog na to sa celebration sa Eucharistic Congress, no? Happy ta. Sa atong countdown, 21 lang kaadlaw, no? Mabot ka ng dako kaing selebrasyon ba, no? Sa yung nato kasulugan di lang ani sa Pilipinas kundi tibuok ni kalibutan nilipas sa Cebu, no? Ang Eucharistic Congress gani ako ni sigitan aw ba nga moron ni siya kanang gisaulog turon ang pagpadayag sa Ginoo ngadto sa tibuok kalibutan pinagi sa bituon kining Eucharistic Congress 51st Eucharistic Congress
Pagpadayag niya sa Ginoo usab ato sa tibok kalibutan diha sa Eucharistia. Kung ato bitang balik og say-say ang ebanghelyo, no? Nindot kay sing istorya kay mura bag hari-hari magod diha tulog ka hari, nagtan-aw sila sa bituon, inabasan nila sa bituon ang sugilanon sa itawag na tug usa ka panagna usa ka sugilanon sa katawo batang nga himugso ang imong hari sa tibok kalibutan ug manunubos. Iyan nagsugod din siya nagpapangita sa batang Jesus. Nasiring-siring na pangita. Iyan nagkaplaga na nila o sila pagkaplag na ilang gisimba. Ilang gigasahan o santo, bulawan, insenso o mira. Unya, na mauli sila nga puno sila sa kalipay, I could just imagine ilang ipaambit ang ilahang mga eksperyensya nga to sa tanang mga tao diin na ilang gialagaran. Mga igsoon, sa 51st Eucharistic Congress unya ang mahitabo, maura-ura gyud ni ini, no? Nga there will be thousands of people gikan sa tibuok kalibutan, ha? Nga mo anhi mabisita kanato. Di lang sa Pilipinas kundi di sa sugbog yun. Harong pagyukbo ni Jesus, ni Santo Niño, ni Cristo, na naa sa Eucharistia. Unya, napag-ani nila mga igsuon, ilan nila magdagasa at nagbulawag, insenso, mira, kundi ang kahulugan na nagasa, ang ilahang, si Cristo na gyud, no? They will share, they have Christ and share Christ with us. Kaya niya namang adlaw mga igsuon, mahitabo, nga diin, ang katahon sa kalibutan, ubay-ubay gyud mga delegado ng mga hidinhi, no? They will come, of course, to adore Christ, ni Cristo, ni Sir Santo Niño, ni Cristo nga na sa Eucharistia. Pagsimba kaniya, ang laos lugon ni Cristo nga atong Ginoo. We will be praying, adoring together as a people yun. One body. No? Niya, nanayang pag-abot sa Eucharistic Congress, nindot kay ni siya, tungod kay lain-laing katawhan sa buong kalibutan ba. Na doon ay gitawag ito, has been touched by the Eucharist without sila eksperyensya. They will come and share with us. Sama itong katubitang tulo ka tao, naglakaw pa doon sa Emmaus, unya si Kristo ni uban kanila, niya diya sa kasadugan sa ng Eucharistia, pa-breaking of the bread sa pulong sa Diyos, nakatagaman nila ang grasya sa Eucharistia, na malik sila nga ito silang kauban o ilang ipaambit ang ilang eksperyensya sa Eucharistia. Maka-imagine ka ba, the sharing of faith sa katawhan yun, how the Eucharist has changed their lives sa ilang kinabuhi. We'll be hearing them and sharing. Now, of course, man ni Ana, kita makaambit ni Ana, we will be inspired yung kaayo. Inspired, mainita, maikag tang. And then, diha, moabot na gini ato ang matagataman, matuman atong kuang pangandoy ba, nga Christ in us, no? Will be the hope of glory unya. Nga diin, ang mga delegado kitang makatagamtam na sa nindot sa Eucharistia, no? Kita mopaambit ang adto sa tuwang isikataw. Hope for glory, libas mga pobre yun. Lipas sa itong mga igsuong na sa kahimta sa sala. Sa kita ito mga alaot. Hope para sa tuwang katawhan. Ingon ni Ana niya ang mahitabo, it's sort of epiphany dihan ni Kristo na makalbagan nato. Manang we will pray good, no? That is happy occasion at ng pangandaman, pinagi sa pag-ampo, panita pagsuportar yun ni Ana. Atong sa Papa Pope Francis ba, no? Sa iyong pamalandong ining gitawag itong papadaya karon, kining gitawag itong Epiphany, ningon siya, kinikuno siya, encounter kuno ni siya sa tao o sa Diyos. Ang Ginoo di ay gyud sukad pa sinugdan tungod nahigugma siya kanato. Ang tao nga nawala na tungod sa sala, ang Ginoo has been searching for us gidi ay nasingita na siya kanato ever since, no? Gisugo niya tanang mga propeta, gisugo niya lain mga pamaagi haron mo abot pagpangita jud kanato. Hangtod nga diha gyud sa baba ni Kristo gipadayagon niya iyang search
ang Ginoo nahimo na siyang gitawag to good shepherd nga nangita na sa gitawag to nawa nga karnero bisag usa lang ka buok iya ning gipangita ug kalipay gyud niya nga makaplagan niya ang Ginoo guparan niya sigulingon ni sa kababae nga wagtangag pila to kasinsiyo unya usa lang kadako nangawa gipangita gyud sa kadako gyud no searching guparan ang Ginoo yang kaugalingon sa gitawag tog ama to prodigal son has been waiting and waiting for us. Bisag dugay ka ita, waiting and waiting for us, hantud kita mubalik. God has been searching for us, gidi ay good. Searching for us. Because He loves us. Pero pong pastor Papa, di lang di ay ang tao, ang Ginoo nag-search sa tao. Ang tao, di tingli siya aware. But ang tao, God, imahe man siya sa Diyos. No? Ang ginunaaman kaniya. Yeah, deep inside him, doon na siya search for happiness, fulfillment. Muna ba, naata ni Ana. Ato ang lang kalibutan ni, kaya ato ang lang, blurred lang ba, kaya say atong kipangitang happiness, mamang kalibutan nun. Pero ang tao, nagpangita yun di Ana, usara yun makatagbaw sa tao. Kung ang Ginoo na akin niya siyang kinabuhi. Mabiyan ng realization ni St. Augustine, nung dumo sa Augustine, he has been searching for happiness left and right, sa utok, sa garbo, sa puder, tanan. But then, finally, when he found the Lord, it's the Lord, my God, naraman di ay kaksus, all the time, na anak ka, kariari ka, nganong karoon makaw kakaplag kanimo. Kaya karoon nakaplag na ka, may, ang ako, ang siya, my soul can rest already. It was restless. It can rest now. Kana, tungod kay mga igsuon, we are searching for happiness. Ang happiness nga makahatag to, mao gyud si Kristo. Continue on searching. Nung to sa istorya sa usa ka hamtong na, tigulang na siya. No? Nagbiyahe siya padung sa usa ka taas kay nga bukid, Himalayan mountains ba. Nya kana grabe kay nang lugar, forest na siya tanan niya. Gabi pa gito pag adto padung niya. Gabi nga nag-uwan pa gyud ba. But he was in a pilgrimage to go up to the mountain. Unya, nipahuwi siya kadiyot sa usa ka tindahan. Nangutan na to ang tinidor nga asa man kanoy. Ningon siya, muadto ko sa bukid. Karon gabi gyud. Ningon sa imposible na nimo, kalisod dito, kangit-ngit, kadangog, kapiligro. Ningon siya, I have no choice. I have to go. Ito kay akong kasing-kasing, nag-una naman. Og I had to be there. Mga igsuon, kung di mo kasing-kasing, hindi na ganit sa Ginoo, why makapugong kanimo? Nga atong prayer ba, when can we realize yun? That ato ang tirong kalipay is when we encounter the Lord. Naragin na diha. Ang nindot yun ni ini mo, to kay ang Ginoo mo gyud nag-una ba, ang iyang initiative ba, kasi nag-una gyud pagpangita ka nato. Matsako di ang gugma gyud ba. Siya gyud suwa ganita, siya nag-una-una gyud. He has been inviting us. Come to me. Kamu gibug atas yung gipasan. Ari nako. He's inviting us. Bisa gani karon mga igsoon, no? He is inviting us. Kining mga sakramento, for example, kining sa sakramento sa confession. My God is inviting us, just come to me and I'll give you peace and joy of heart. No? We can find Christ there. Encounter with Christ. No? Sa Eucharistia, sa Santos nga Misa, pasilan. Sa Santos nga Misa, my God. Kung kita, musimba lang yun. Hindi mo tagantam ito ang Grace Santos nga Misa. Maangko na to, kung pa niya, eternal life yun, kinabuhi yun, diha kaniya. Usa ng kinabuhi, eternal life is the life with the Lord in you. My God. Kung nag-Ginoo diha anak kanimo. Importante kayo. The encounter. I told you this story, but I will have to tell you again this story. Tungod kay importante kaya ni
sa ato ang mensahe karon ba. Kalingot manggali mo. Kato bitang sugilanon bitaw sa duha ka igsuon nga sila pagkamatay silang girikanan gibahin na ilang kabtangan. Unya ang usa minyo dunay mga tulo o pagkaanak, ang usa ulitaw guwang siya. Unya gibahin gyud tunga gyud gibahin din nila ilang kabtangan. Pero pila ka mga bulan na labay ba, abot silang yuta. Ang katong gitawag tog ulitaw nga pagi anak ba. Siya nakiingon siya kagalingon ba pag harvest na ba. Sa unfair man ang pagbahin. Ang ako ang igsuon kadaghan tawag anak. Ako ramang usa. Nanginahang lagi siya kay kanako. Muna yung gibuhat to nga sa iyaha mga abot, ang iyaha mga harvest, iyaha lasang igabi iba, iya lasang dadon nga to sa kamalig sa iyahang igsuon. Haron mas daghang bahin niya. Sila isang bahin isang igsuon nga daghan siya anak, no? Sa pagsanggi na niya siya mga abot, nakonsensya sa siya sa unfair kaya niya bahina. Ako igsuon ni taon siya ng usa. No? Wa siya mga anak. Wa makatabang niya katigulang na siya. Niya ko ni ama ko dahi anak. Makatabang man ako. Kung naduo siya sa igsuon. Muna isa gibuhat sa abutan niya sa iyang mga sa gabi isa gyud iyasan dadon magdasa gadto sa ilahang sa kamalig siyang igsuon. Mahibog silang nganong sige silang hatag. Sila ka magyapon sa ilang mga abot. Hangtod sa kaadlaw ni ana in taon, sila mintras ang usa naghatod og pag abot sa kamalig siyang igsuon, ang usa sa siyang igsuon, nakatagbo sila diya sa bungtod, nakasakpanay sa ikaw di ay to. Diha ang dok igsoon nagkita, nagtagbo sila, diha na maangguhi, nga how they love, how they cared for each other ba. That as a legend na sa usa ka lungsod. And many years after that, ang tabua, diha na sa mga tao sa ilahang hitaw silang katilingban. Ang mga tao na itong lugaran, nagunahuna, kung asat kuran la ang simbahan, nga di masaulog nila gyud ang Sacrificios Santos nga misa, di makasimba sila sa Ginoo. Ang tanan gyud nagkayusa gyud. Ilag yung tukod ang simbahan ng bungtod, di nagkatagbo ang duha kay igsuon na nahigugmaay. Because there, you will encounter God sa atong kinabuhi. Magisun na ito pag-ampo yun mo, kini. Ang Ginoo, nangita ka na ito. Let us meet the Lord. He's just around. One of the most important teachings of the Catholic Church is one of the most difficult teachings we are asked to believe, that Jesus is really physically present in the bread and wine consecrated by the priest during the Holy Mass. In fact, even some priests through the ages have struggled with this Catholic belief. But God recognizes that many of us need help to believe, and from time to time has provided for us clear proof, miracles, to help us with our faith in the real presence of His Son in the Eucharist. Some of these miracles have happened long ago. Some have happened in recent times. One of these is a Eucharistic miracle that took place in 1996 in a church in Buenos Aires, Argentina, in the diocese of Auxiliary Bishop Jorge Mario Bergoglio, who would become our current Pope Francis. This is what happened. At 7 o'clock on the evening of August 18, 1996, Father Alejandro Pezet was saying Holy Mass at St. Mary Catholic Church in the center of Buenos Aires. As he was finishing distributing Holy Communion, a woman came up to tell him that she had found a discarded host at the back of the church. Someone had dropped it and had not wished to consume the dirty host.
Father Alejandro went and retrieved the unconsumed Eucharist. As is the practice in these situations, he placed it in a container of water and put it away in the tabernacle to sit so that it could dissolve. Father Alejandro knew that in several days the Eucharist would dissolve, and he would be able to respectfully dispose of it by watering a plant with the water. On Monday, August 26, upon opening the tabernacle, Pazet saw to his amazement that the host had not dissolved, but rather it had turned into a bloody substance. He informed Auxiliary Bishop Jorge Bergoglio, who gave instructions that the host be professionally photographed. The photos were taken on September 6. They clearly show that the host, which had become a fragment of bloodied flesh, had grown significantly in size. For several years, the host remained in the tabernacle, the whole affair being kept a strict secret. Since the host suffered no visible decomposition, the now Archbishop Bergoglio decided to have it scientifically analyzed. On October 5, 1999, in the presence of the Archbishop's representatives, Professor Dr. Ricardo Castañón, a neuropsychophysiologist, was given permission to take a sample of the bloody fragment for testing, and he brought it to New York for analysis. Since he did not wish to prejudice the study, he purposely did not inform the team of scientists of where the sample came from. One of these scientists was Dr. Frederick Zugaba, the well-known cardiologist and forensic pathologist. Zugaba determined that the analyzed substance was real flesh and blood containing human DNA. As he looked down at his microscope, he said, "I can tell you exactly what this is. This flesh is part of the muscle of the heart found in the wall of the left ventricle. It's the muscle that gives the heart its beat and the body its life. I can see infiltrated through this tissue white blood cells, and that tells me two things. That this heart was alive at the moment that this sample was taken, because white blood cells die outside of a living organism. And also, these white blood cells go to address injury, so this heart has suffered. This is the sort of thing I see in patients that have been beaten about the chest." Two Australians, journalist Mike Willesee and lawyer Ron Tesorero, involved in the investigations, also witnessed these tests. Knowing where the sample had come from, they were dumbfounded by Dr. Zugaba's testimony. Mike Willesee asked the scientist how long the white blood cells would have remained alive if they had come from a piece of human tissue which had been kept in water. "They would have ceased to exist in a matter of minutes," Dr. Zugaba replied. The journalist then told the doctor that the source of the sample had first been kept in ordinary water for a month, and then for another 3 years in a container of distilled water. Only then had the sample been taken for analysis. Dr. Zugaba was at a loss to account for this fact. There was no way of explaining it scientifically, he stated. Only then did Mike Willesee inform Dr. Zugaba that the analyzed sample came from a consecrated host, white, unleavened bread, that had mysteriously turned into bloody human flesh. Amazed by this information, Dr. Zugaba replied, "How and why a consecrated host would change its character and become living human flesh and blood will remain an inexplicable mystery to science, a mystery totally beyond her competence." Then Dr. Ricardo Castañón arranged to have the lab reports from the Buenos Aires miracle compared to the lab reports on a relic from a similar miracle that took place in Lanciano, Italy over 1200 years ago, again without revealing the origin of the test samples. The experts making the comparison concluded that the two lab reports must have originated from test samples obtained from the same person. They further reported that both samples revealed an AB positive blood type. They are all characteristic of a man who was born and lived in the Middle East region.
How can the events of the miracle of Buenos Aires be explained? Only faith in the extraordinary action of a God provides the reasonable answer. Faith in a God who wants to make us aware that He is truly present in the mystery of the Eucharist. As a result of his investigation of this and other miracles, Dr. Ricardo Castañón, who was a staunch atheist much of his life, converted to Catholicism. Whenever you receive communion, may the miracle of Buenos Aires help to remind you of the awesome miracle and sacrifice of Christ in the Eucharist. Allow Him to nourish you with His presence. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan nga kagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakop sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay ug gilubong, ikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong panagtigom, kita nagpahat og buhing tradisyon ug mahimayaong panaad kay ang kahayag ni Kristo nagpadayon sa pagdanag sa tanang katawhan. Magampo kita alang sa tanang katawhan nga nagkalahi og pinulungan, kaliwat og kultura, ug kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga mudawat siya kanila, nga nangita og kalinaw og kamatuoran, dinha sa iyang panon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nasod, nga anaa sa mangitngit, nga ang ilang mga pamunuan, makabig diha sa kahayag ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong tanan nga gihatagan sa Dios ug mga timailhan sa iyang walay katapusang gugma, nga sa kanunay magmatngon sila sa pag-aninaw niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalag ni adtong mga nangamatay, nga ang walay pagkapalong nga kahayag, magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, ang imong anak maoy kahayag gikan sa kahayag, ang nagdilaab nga timaan sa tanang kanasuran. Sa among pag-ampo alang sa katawhan, tabangi kami aron malig-on ang among panaghiusa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Thank you.
Daygon ka Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, gihalad namo kining among gihalad kanimo ang bino nga abot sa ubas o ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsuon, pagampo aron kining aton sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong alang sa pagdayeg paghimayan sa Dios, alang usab sa kapuslanan sa Dios Santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maduluy-on ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang kahimaya isidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya paan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan nga nagtubos ka na amon, pinaagi sa imong krus, kung pagkabanhaw luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayang mo atubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Yung mga maghingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaong nangabanhaw sila og tanang nangamatay, diya sa imong kaluoy. Dala silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kay mga yang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, basta ng mga santos na nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Paghatagay-tag kalinaw sa atong mga igsoon. Shalom, Father. Mao kini ang Ginoong Hesukristo, mao kini ang iyang lawas, mao kini ang iyang dugo, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nila maamay o kalawat kanimo, ang panibagol lamang na mamaayo. Of our hearts and open our eyes that we may see you, heathen in the broken bread. Lord, you lay down your life as bread and wine we see. Give strength to our hearts and made us shine with glee when we hear
Mag-ampo kita. Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, nag-una ka kanamo pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bug-os nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Langit ng Amahan, gidawat mo sa imong anak ang kasakit at kamatayon sa krus. Pag itudlo ang bertud sa pailong, diyas kasakitan. Dungga ang panganuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaanggo nga gipili siya para mahimong santos. Ang iyan kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari, ubang kanimog, Diyos sa Espiritu Santo. Diyos Santo sa kahaluran. Amen. Salamat ato sa itong mga regular donors sa TV Mas. No? Atong choir ang sa Bika Choir Parokya San Vicente. Thank you. Pilgrims offers na ito, Upper Kawayan, Orgelio led by Junaline Medalla. Confraternity Our Lady of All Nations, San Vicente. Beth Erasga, George, Josephine, and Joseph Royce Otadoy, Dr. Elaine Galieto and Sons. Ang tanan ng mibulig, salamat kayo inyong tanan. At oron daw ito ang sa panalangin. Ang Ginoo maana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. At tapos ang santos sa kasaulugan, dadaan ninyo ang kahayag ni Kristo. Salamat sa Diyos. How do you remove?